Gikan ko eskwelahan guys, tanaw akong sini sapatos. Lapok man siya. So gabilin ko og tsinelas. Dito sa amo ang kuan. Hangak. Bawal maghangak, uy, di ba? Dayon mo kaon ko tanaw na ko unsay sudan. Si Mama giluto. Tanaw na ko. Ma! Walay tao. Tuwa siguro sa garden. Ma! Mga sudan. Balik pa mi ugma, last ugma. 20 tama na mo ang kuan. Balik na itong kusina. Dili na ito maglungan? Okay na ma? Wala guys. Dili na mi maglung. Ha? Uy, sudan man. Nagkaon na ka ma? Ha? Urot na? Dari man ato sa bag. Wala na. Nasag. Nasag sa bag. Ugway sudan ron. Malahos ko diri ba? Patay ng iring no? Tara. Paabot mo karon. Huloy no? Guys, namatay jud among iring. Pero okay ra kay. Ang inahan, gadaot, dayon mo, nakatutoy pa man siya ato ma. Imbalin man niya tanan. Dili na mi maglungag. Wala pa'y suminto. Kay gwapas yung mga kaldero man, no? Murag isagpa og dili ko ano man, nakalungag, nakasulay. Daubang man. Ha? Dauban. Pastila doon dito sa muagi, papi. Matanaw na ugma. Ang sa may kuan mo na. Bongbong. Temporary sa anak, eh? Ayaw, kaya dito na ba? Wala tayo banggira. Maagay na wala manghugas. Kana na po na. Asa? Kana na banggira. May ulahon niya ba? Mukaon sa ako, kay. Gatula daw sila niya. Nami. Saba, ay, mukaon sa ako, ha? Asaw taagi ani sliding folder. Ngaon ta guys, diri ko plaster gay ha. Ang amuang sudan kay katong tinula. Champion na ba sa mama gahapon sa sayang, grabe na. Ano gutom na eskwelahan mo no? Attendance ra ko eh. Kaning miswa mo makita gahatag ani ma. Nura. Si? Nura, wala ko ato ka ron. Interest ba balibol? January naman ang January 16 naman ang final sa klase. Naikan lang kaparat. Uy, nairing dito mo ba? Nga nagitusok ang mata diri sa kuan, kawayan. Matay. Wala. Dako. Ay kaayo. Dili ini mo labayan ng iring no? Anday, oy, kanang dagmalan. Ay kaayo. Kalakon ko. Nga dito siya sa kuan sa... Uy ay. Di mag-vlog ka. Itong kabanto ba? Dayon, ayan nakalita. Man siya lumi, ganina rin yung bunta na ko giluto. Gamay naman ang manglungag padiriman ka. Bago man abuhan. Nagbaay ba sa ito? Uya. Ay, ito ang dagmalan. Ang dako, siya mo, siya si Goldie nga iring. Katong Goldie na mo sa una nga iring ba. Luya, oy, wala na lang po giibot ang mata. Or, ano na, kuwara na lang unta, ilubong na lang unta. Yellow, pe? Dako. Ay, kuwara mo na si media o color. Yung dati pinili ka pa lang. Nakadundon. Siya hila. Alam nga po kung birahon, masamat lang kung kamo. Luya ka.
Talbos ng kamote. Kano siya? Talbos ng kamote. Jo, ano siya? Ano rin eh? Ay, daghan. Minyo, wala po. Sawa ra. Dapat di mahulog. Mao ni among sudan. Kay ni adto magsayo si mama sa dagat. Mao ni ang kuha ha. Mao ni panghambog. Wala kang gani. Ano ba? Tambaling ba niya umar? Patuluan ulan. Dugan. Mali ah. Why sa kaong naman? Nakalpod siya. Ano po magko eh? Tumukan siya isustulot na nagubalo. Ang manok maasa. Ay, may nag-iiha kay nabalaw ko sa ipit. Di ang ganin ay. Kasi pinagkuwalala. Gaya na nagkaon. Karon? Ano orasa dai ron? Sayo sa munikuan ma. Kalito. Dayon ugma amo ang so guys, dili pa day madayon ang amo ang party guys kay walay klaro mag-amot pa mi dayon ang mga Christmas gift. Na-move, di ba 20 man to among kasabutan last. Na-move siya. Mag-meeting pa mi ugma. Dayon pa humana mag-meeting. Mudaga na pud ko sa eskwelahan sa amo ang dato sa Marandi. Mudaga na pud mi ugma. Lamin ka. Kalas man ugma sa intrams. Baka man. Awa. Pagkahumon ka. Ang party na mo, wala pa na mo og 20. Puyo darling ha. Dara. Mo ni siya ang ihang anak namatay luoy kaayo. Kay sa panahon po karon kuman aniya mangapi na po ko. Kami mangapi. Ang kuan pag human og kaon og kanon na mga pinapod. Maglungag na po ko niya para panihapon. Gahi ba niya eh. Baka naman po birthday eh. You know ko ninyo eh. Wala dyan mga product nga. Gasigi ko gasigi ko endorse mga product bro. Baka naman wala may sponsor mga tihik naman. Di ba? Cream oil, ay kaning kuan, premium. Kauban naman sa cream oil. Oh, dili. Gamay ng sugar kay, dili basta ang sugar karon day. Ang abot na siya og abot na siya og tag 25 ang 1/4 diri.
Sa una, tag-utso ra ng 1/4. Karon, ginoo ko. Ngapi na ta. Dayon. Natumba ba yung thermos kahapon? Kainit pa eh. I love you guys. Thank you guys sa inyong tanan. Maraming salamat. And then, balik kong eskwelahan na po ugma. Mag-meeting pa man ni ugma kanos adjud ang party sa mga kagawad dayon sa mong barangay dayon. Muadto na po ko direct sa eskwelahan. Thank you guys ha. Amping.